Uy pre, kumusta man? So may balita diya, karon pa malay ka naka-online lagi. Karon pala ko naka-online pre kay bag-or ko na mag-duty. Nobi, okay ra man ang trabaho da, makaya ra man ka. Okay ra man pre. Kung batig hapon, antos hapon sa kamingaw ug kalaay. Antos ako pre. Mao ba? Oh, asa naman ka? Mawa na ka? Bago pagalit na ng video call. Mubalik pa ko sa trabaho pre kay mag-overtime pa ko. May pa ang trabaho pre, na overtime. Pero siya, wagi time para sa kuha.